Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang karon? Magkining usa ka lalaki nga taga Misamis Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Roy. Pasaylo ako nak. Wa mi mahimo ni tatay nimo aron makapadayon ka sa imong pagtuon. Unsaong kuhangon raman gani sa atong inadlaw-adlaw nga panginahanglan ang kita ni tatay nimo sa pagpanguma. Nagkasabot ko, Nay. Hinungdan nga gusto kong manipad sa Sibug. Basin pag makasugog trabaho dito, Nay. Aron makatabang ko ninyong tatay. Giyahan kas labang makakakahom Roy, anak. Salamat, Nay. Hoy, kanina ron ka nagsigiglantaw di sa dagat, good. Naunsa ka? Excited ko, bay. Makanto nagigog Cebu. Bay, magdungan kita pang-apply, bay, ha? Aron, dungan sa ta makatrabaho, bay. Ato lang ta mga apply sa gaplayan sa kong igsuon nga agency. Sige, bay. Basta ha, dili ta maikog si maigsuon, ha? Di lagi, muram kag others, eh. Kailan bitaw sad mo? Wa na ilibog akong igsuon. Usa pasad, mutampo bitaw niya ta sa gastuhan dito kung makatrabaho na niya ta. O, bay. Ibutang lang diya sa daplin ang iyong mga bag. Kunya, kamo na'y bahala ha. Panghaon lang niya mo. Inig kahuman, pamahuay mo kay kapoy pagikan sa biyahe. Mula kaw na ko kay maliit niya ako. Sige man, oy. Salamat. Sige, adto na ko. Bay, gamay man di ka nag-abangan sa imong igsuon. Maikog man ta din, he. Okay ra na, bay. Basta makahigda lang ta. Fights na ni bay, kaysa magpabilin ta dito sa ato, nga wa tay abot. Mausab. Sige. Anad bitaw tag pinobre. Ay, kapuya, eh. Mga sa bay. Ya, mga tug ta. Wa ko kapuhay og tarong sa biyahe. Mamawi ta daan, kay ugma magsugod din ta og pangitag trabaho. Sige, bay. Next, Roy Isdara, asod na. Yes, ma'am. Ikaw na bay. Good luck. Salamat, bay. Tabang intahong ko, Lord. Bay, gitawagan ko sa agency nga atong i-applyan. Nagkapasar ko, bay. Pabalik ko na kumahayon. Parehas na ito. Oo, ikaluyam tas Ginoo. Salamat, taon. Una ko, bay. Sige bay, unya pa man sa akong duty. Pero, yamat ro, isputi nga, mura magdili janitor. Ang sa mali ay. Di ka manog manager na bay. Pilit mong gayong napay. Hanggaw. Ato na ko, ay. First day ra ba na ako ron? Tingalig, kutubra po ko karon kung malit ko abot. Dakuan ni tindahan eh. Dako sabi na ako lipyahanan. Pero arang-arang na lang kay daghan masad mi. Nya, maap man po yung gamit. Pugnawa din eh. Siya di ko maputi din eh. Tisoy na niya ako ni pauli sa amo. Excuse me. Aliw ko gumahap diri dapit. Naiba sa o, naiba sa batang indikit ni juice. Kagwapa niya. Excuse me. Ha? Oo, ma'am. Gwapahagi niya eh. Ang ngayon kasi siyang uniform. Puti kay bagtak. Chini din yung pangan. May nabutang sa iyong nameplate. Kana sa tamo trabaho niyong dapitag samot. Lagi ba eh? Kita niya ka oh. Di ba makaingon kang gwapa kayo? Kaayo, gyud. Grabe ha, good. Murag na love at first sight mo kung chini da. Birahi dayon kung makaigayon ka. Ano yung problema ba eh? Kung nagdoon ba ka ko niya nga ultimo rabang ko? Unya siya, regular ka cashier. Unsaon yung pagkaibaw kung di nimo suwayan? Ila-ilahag suway. Pila na ko kadlaw nagsiglantaw niya.
Kanindot niya tanaw na mo payong. Bisa mo taminon lang akong gusto niya. Ansaon ka na ako, no? Nga ako siyang maila-ila. Maawa mo sa kumuduol na tuyo, aron lang makikila-ila. Huy, Oh, eh. Daisy, ikaw man good eh. ikaw ha? Kabantay ko nimo. Crush kang Chini, no? Oh, kaila mo? Kaila lang. Taod-taod na ako din he. Pero, dili amiga. Maldita na siya, no? Mura magdili. Hinagad man sa pisag kinsa. Dugay mo ikaw din eh. Nakabantay ka nga doon na siya uyab. Nga naman. Plano ka? Wow, eh. Oh, makikamigar gani ko niya. Ganala ko nga mag-amiga mi. Tsaba diha, uy. Asa man tinapaingon kung interesado ka sa babae? May uyab na siya? Kanawa ko kabaw. Amiga ha. Excuse me, ma'am. Magkuha ko basura, ma'am. Okay pa man dali, Roy. Kaila ka na ako, ma'am? Mabasa man sa imong nameplate, good? Oh, ay, gusto dito all, no? Bago pa man nga may nakuha sa basura din eh. Kugihan ako ninyo. Oh, ba? Sige, ma'am Jenny. Tawagan niya ako kung may kinahanglanon ka. Sige. Uy, Chini! Parang pilita din na naman itong janitor ni mo, uy. Unsa? Lagi, in fairness, gwapo. Oh. Lagi ba eh? Lipayan ako ganina, uy. Kaya gisangpit niya akong pangan. Murag lakas tama na ni Muda. Dili na crush lang. Murag in love ng gigay ka bay. Sakto giga bay. In love na kay ko niya bay. Guwapa na, buutan pa. Ugma, at nga na ako siya ni pamauli nila. Pangutan na ako siya kung may hubang manguyab ko niya. Ay, pangutan Panguyabi diritso. Ah. Sakay. Laina sa danaw eh. Sagpaan pala hinoong ko. Unyag mangutana ka kung pwede ba. Unyag mo yung andi na. Lipay ka. Ha? Oh, bitaw no? Oo. Laayaw eh. Unsaon kas pagpanguyab nga sinyudad bay no? Probinsya maguning akong nahibawaan. Parehas rin na, oy. Basta, bahala na lang eh. Mga risgar ko. Day off na ako ma. At nga na ako siya sa paggawas niya sa trabaho. Magdakog buwak ng tsokolit. Gilamok naman ako sa pinaabot din eh. Kung paano ba kumayod ha? Magkaingon ba kako ini ron? Dili ba kanimo pilit ang akong dila? Totoo na siya. May gawas na. May kauban si doon ka babae. Ayay. Unsa mo ka na ako sa pagduol ini? Archin, bagwag lang da. Kita lang tag maklon. Okay, Bye-bye. sige. May una ang bahal niya kakauban. Nagpapilin siya. Magduol ko. Magdali ko. Hi, Ma'am Chini. Hi. Kaila ta? Ako bitaw to si Roy, ma'am. Kadto bitaw. Ay, husto. Nagkainomdom na ko nimo. Sorry ha. Wadayon ko makaila. Naanad magugong nag-uniform ka? Okay na, ma'am. Mauli na ka? May kipaabot ako. Nagdalagi ka buwak. Diin mo din nagikan. Para... Ay, hala. Nana di akong sundo. Una lang ko nimo ha. Nana akong boyfriend. Bye, Roy. Bye. Bye. May uyab na di siya. Oh! Bay! Kumusta? Uy! Gabit-bit pamligi ka ng buwak lagi. Ha? Nano man na, oy? Natay altar bay. Ha? Altar? Eh, wara ba, bay? Himo ta. Ihadalin na ako mga buwak ka. Lisod kayong kompetensyahan ang uyab ni Chini bay. Di auto. Samtang ako. Kutob na lakos pangandoy ini bay. Huwagin na ako masulti ang matuod kung pagbati ngadto kang Chini. Natapos na lang ang akong kontrata o nabalhin ko sa laing establishmento. Dini na lang kutob og more power sa RMN.
Mao kita mga galang kaagi ni Roy nga taga Misamis Negros Occidental. Ang mga kaagi gibata ng doon sa radyo ni Maritis Parba Alvarez o gabang sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking ti paminaw. Kinasingkasin kong gidapit sa papala sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinatuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon. Handymanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Nubanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyo tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Sofia. Hingkod ang pangidaron, Minyo og taga Iligan City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mga apuhan sa side sa akong amahan. Aron nyo hisabtan, sugdon ko atong 1979 pa nga nahospital ang akong lula. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsay problema ko din? Mahimo lang tagagawa si mama sa ospital. Pero, uwang sablagi. Uwang ang kwarta para ibayad sa bayaran sa ospital. Dako pa nga mong balanse. Saro naman, Sab. Wala gud mo ka managsuon. Kung magtampo-tampo lang og tabang ana, kabayad tingali mo. Labaw sa baya ang ako mga igsuon nga naglisod. O niya, taon-taon na biya sa mama sa ospital. Nahurot-hurot na sabyod ang ilang hinipusan. O niya. Kung saan man na nato anak ron. Nga labaw man sa tangwa na, Sab. Hurot na ganit na itong pamaligyan atong mga hayupan. Sa may akong buhaton nini eh. Ganyan ako'y kamagbuangan yun. Ako may gisaligan sa akong mga igsuon nini. Dili ba nga mayuta man ang mga ginikanan ninyo? Ah, gusto tuod. Gusto. May yuta nga akong gikanan. May tulog ka ektarya silang yuta si mama papa. O, prenda lang sana ninyo. Aron may kabayad mo sa ospital o makagawas na si mama sa ospital. Kay madakan pag imus bayranan anak kon magdugay pa si mama ninyo og istar sa ospital. Gusto ka, Milba? Anong tuod na suod sa kung nahuna na yun na? Ay, gusto. Pangitaon kong papilis ang yuta. Oh, unsa may problema? Pwede mo makita yung papeles sa yuta? Kitaan man. Pero wa may musukoy prinda. Bisag palit. Kay tax declaration naman ng yuta. Pangitaan gikog titulo sa akong hangyuan. Mao ba? Oh, Unya, unsa man na nyo ron? Di pa di gihapon mapagawa sa ospital si mama ninyo. labaran na biya sa kong uuy. Ay, unsaon manggod. Nga wa ka naman ko'y klarong tug. Sukad lang na ospital si mama nimo. Bisan asa naman ka maabot og panungkos sa imong mga kaila ron manghuwa mong kwarta. Ay, problema pa unya tawag asa tawag ikabayad ana. Mauligi. Nahurot-hurot ko na og sungko ang mga kailan ako. Mauligi ko'y laing kadangpan pa. Kung kinahanglan makakita nagkikagapindahan ng yuta ni mama o papa nimo. Masao mo sa good. Kung may musukol ining tax declaration lang. Ni ay maayo ay. Kana lang kay ihatag dito sa ospital. Unsa? Pakiluoy dito sa ospital. Ing na nga naning kamot ka makakita og ikabayad. Pero wa nagigaylaing kapaingnan. Masabta lang nga waay mo dawat og pinda ng yuta ah. Maong hangyua nga bisan og kana lang tax declaration sa yuta ang imong ibilin una sa ospital. Samtang mangita pa kamo ikabayad sa inyong balansi. Mahimo ka na, Milba? Oh, suway gani. Kung mahimo ba, wa may kumo sa pagsuway. Ang importante nga makagawas na si mama aron dili mas mudako pang unyang inyong bayranan sa balanse ninyo sa ospital. Suwayan ako, Milba. Milba, Oh, unsa na? Kumusta ang pag-ato nimo sa ospital? naluoy yung tiga-ospital namo. Oo niya. Gidawat sa ospital ang tax declaration sa yuta nilang papagmama. Ug, nagkagawas na daw sa mama sa ospital. Ingnan bitaw ti kang way kumo sa pagsuway. Pero, ay, problema sa bukad to. Kung kasi kong ibayad, aron makuha to na akong tax declaration. Unya na problema ha. Ang importante karon nga nakagawas na si mama ninyo sa ospital. Og dili na ta mabalaka nga magadako ang bayranan ninyo didto.
Niadtong 1979 to nahitabo, og nalimot-limutan na lang sab nilang papa ang paglukat sa maong tax declaration nga ilang gigarantiya sa ospital aron lang makagawas ang akong lula. So kada atong tuiga, wa na mabayri ang buhis sa maong yuta. Hangtod nga nangamatay na lang ang akong lula ug lolo. Uga na sab didto mamuyo ang mga igsuon ni papa sa maong yuta, lakip na sad mi. Apan may nagpabilin og tikad sa yuta nga mga kailarsad sa ako mga apuhan. Padayon sila nagtikad sa yuta og nananom bisan og unsa sama sa saging, lubi og mga prutas. Apan wa sila maghatagan og bahin namo sa abot sa ilang mga tinanom. Unya, Melda, karon nga dagko na nga itong mga anak ba? Huwag nga minyo na ganing uban. Balik tagpuyo dito sa yuta sa akong mga ginikanan. Kay, niretire naman sab ko sa akong trabaho. Kay lagi, senior naman ko. Aw, ikaw ang mabuot daw din. Oo niya. Okay pa katong yuta ninyo dito. Nga, naggarantiya ba ito niyo sa pagka-hospital ni anhing mama ninyo. Unay akong susihon, Melba. Ay pagkadugay na bayad tong maong panahon. O sa kabisi na to sa panginabuhi, wala bayad na to mabuhisi ang maong yuta. Nalimta na yun tong yuta sukad tamamalhin og puyo. Ay, ambot sa inyo managsauna mo, eh. Wala sabgid mo magpakabana sa inyong yuta, human ninyo gigarantiya sa ospital. Inaot lang unta nga dili pa uwahi ang tanan. Makigsulti niya ko sa atong mga anak. Aron makatabang nga makuha na to pagbalik ang tax declaration nga akong gihatag sa ospital. unsa pa? 1979 pa? Uy, kadugay na gud anak pa. Mao lagi. Nalimtan na to na akong yuta sukad tamamalhin og puyo dinhi sa lungsod. Nagkabalhin ko ta dinhi puyo sukad mo nang eskwela dinhi. O karon nga nga minyo naman mo. Lano ta na kung mubalik kami si mama dito sa pagpuyo. Kay maluya ko dinhi nga wa na ko'y trabaho. Kay ni-retire naman ko. Adto lang ko sa ato sa bukid. Aron sa pagtikad sa mong yuta. Unya pa, may balikon pa ka mo dito sa maong yuta? Ganong wa man. Sa ako man tong mga ginikanan. Oh, suwaya lang nato og subay pa. Kun naa pa ba? Uy, kadaghanan di ay sa mga bahay nga nagtukod aning yuta pa mo. Kaila pa kakainin nila? Mga anak na tingali ni sila sa una nga namuyo dinhi. Nga mga kaila ni anhing lula ug lolo nimo. Unya lagi, may kaila pa ba kakalagyan nila dinhi? Basin ba og nangamatay na sa itong mga kaila nilang aning lula og lolo dinhi pa? Magpakisulsi ta. Masig naa pa. Ako si Pidio. Kaila pa man ko nimo gawin. Ikaw ang kamagwangang anak ni Yudiruko nga akong amigo. Dili ba? O ni alagi ko noy. Kay kuhaon kong tagbalik ning yuta sa akong amahan. Ako na'y mutika din eh. Oh, unsa? Uy, di na mahimo. Dili nimo makuha ang among katungod sa pag-ugmad ni oy gawin. Unsa? Kung buot huna-hunaon gani, dili papaigo nga ibayad ning yuta sa imong amahan sa mga gipangtanom namo dinhi. Unsa? Hangtod karon, wa pa namo mabawi ang mga yuta gikan sa mga saop sa akong apuhan. Dili na nila ihatag ang pagtikad ni ini tungod kay naghago na kuno sila sa ilang gipangtanom sa maong yuta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagarantiya ang tax declaration aning yuta sa ospital pagka-ospital sa akong lula niadto pang 1979 aron lang makagawas ang akong apuhan. Amo pa ba ning malukat karon? Ikaduhang pangutana. Sukad sa pagkahatag namo sa tax declaration ini ngadto sa ospital, wa na sad namo kini mabuhisi. Pila naman kahay among buhisanan aning 3 hectares gikan sa 1980 hangtod na karong 2017. Ikatulong pangutana. Makakuha pa ba mi og titulo aning yuta kung makuha namo ang tax declaration niini nga among gibilin sa ospital? Unsa may angay namong buhaton? Kinahanglan ba ming muduol ani og abogado? Ikaupat o katapusang pangutana. Ang mga saop ining yutaa, dili na mamahawa. Matod nila, dili papaigo nga ibayad ang kantidad ning maong yuta sa ilang mga gipananom nga mga saging, lubi o mga prutas. Unsa man say among buhaton sa mga saop ining yutaa? Palihog, tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Sofia. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta ko yugta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kani gyapon sa ko ang partner ang muhatag niya og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling groups. Muna ina mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Adlaw, Atong letter sender si Sofia, 30 years old, taga Iligan City, partner, no? Yes, Punto Iligan City. legal kining iyang problema. Nagarantiya ang tax ang declaration. tax declaration sa tulo ka Nga 3 hektarya hectares. nga yuta sa apuhan ni Sophia sa dihang may balansi pa sila sa ospital, dihang na ospital ang iyang lulo atong tuig Ya lola. 19 iyang lula atong tuig 1979 dugay-dugay na. So kad ato wa nagis kuno sila nakabuhis no? O Unya wala na sad sila siya maminyo sa maong manimuyo sa no, maong sa maong yuta. yuta. Ya, ning bag-o lang gusto na nilang mubalik og puyo sa maong yuta. Apan dili na kini ihatag pa sa mga saop kay dili na kuno paigo nga ibayad ang kantidad sa maong yuta sa ilang mga tinanom. Gusto ba sa bunta nilang lukaton ang tax declaration sa hospital aron ila nang mapatituluhan ang maong yuta. So mao kanay atong nabati ganina sa drama partner. So unang pangutana ni Sofia, nagarantiya na ang tax declaration aning yuta sa hospital pagka-hospital sa akong lula ni adtong 1979. Aron lang makagawas ang akong apuhan. Amo pa baning malukat karon? Dugaya naman. 1979, no? 1979 naman ya. Ang kana man kung paggaranti kung sure mo nga mo lukat pa mo anak karon ya ang ako mo kung pangutana given the interest which is more than what almost 40 years already. Oo. No? Unya ang utang ninyo bayran pa to ninyo para malukat na ninyo ang akong pangutana igo pa worth it pa ba? Igo pa ba? No kay ilisod man kayo partner kung ilahang lukaton unya mas dako pa ang ilahang Babayad. gibay kaysa sa balor sa yuta. Mao. So, pangutan taon ninyo kay bright now murang ni-lapse na gyud. Sobra na gyud kaayo sa expired na ang period, no? So expired atong na kuno tan-awon. ang period na ingon ni Attorney Elaine Sophie, no? Ikaduhang pangutana, sukad sa pagkahatag namo sa tax declaration ini ngadto sa ospital, wala na sad namo kini mabuhis pila naman among buhisanan aning 3 hectares gikan sa 1980 hangtod karon nga tuiga, na? Depende magud na pilay zonal value ninyo anang inyong yuta. Asa ganining ilaha partner iligan, Iligan, no? na. So mangutana ta dito sa assessor, dito sa City Treasurer's Office ninyo, ipa-assess na ninyo kung pila inyong bayranan sa buhis. Pero ako sang pangutana, katong inyong gitagaan sa yuta, katong inyong giutangan, basit iyan natong gipabalhin sa iyangan. Dili na kamoy tag-iya sa yuta unsa ba? Sa ospital man kuno partner. Yes, and it's possible nga ang ospital iyan ang Iyan ang gipabalhin. gipagbalhin sa ngalan, no? Yes, i-check lang kuno ninyo no Oo. para masiguro ta. Kay kining hospital, babinag diya pribadong hospital na mga shareholders, ha? Correct. Oo. So ikatulong pangutana, kakuha pa ba may og titulo aning yuta kung makuha namo ang tax declaration ini nga among gibilin sa ospital? Unsa may among buhaton? Kinahanglan ba may muduol ani og abogado? Kinahanglan gid mo muduol og abogado kay ang abogado god maunay mo guide ninyo para mapahibaw mo og unsay angay buhaton ug matagaan pud mo og advice sigon sa mga papilis nga atong iyang i-check no. Mukuha siya og bag-ong tax declaration, tan-aw niya na ba nay titulo, napatituluhan ba na or kasturyaon to niya ang ospital nga inyuhang na utangan, and then from there matagaan mo niya og kanang atong gitawag nga legal advice or opinion kung unsay maayo, no? Di na lang ba na natulog katon kay mas alkansi mo or mas maayo pa or pwede pa or napay chance nga pwede nato malukat ang maong yuta. Okay, ikaw pa to katapusan nga pangutana. Ang mga saop ining yuta dili naman mamahawa, matud nila dili pa paigo ang bayad ang kantidad ning maong yuta sa ilang mga ipananom nga mga saging, lubi o mga prutas. Unsa may among buhaton sa mga saop ining yuta. Ang ako sa pangutana ato sang klaruhon ug napabatay katungod anang yuta. Oh, No? Before ta mo check og unsay atong angay buhaton anang mga saop. Kay kung pananglitan man gani wala na tay katungod anang yuta, di na nato problemahon ang mga saop. But if we will see nga ang yuta pwede pagyud or inyo pagyud or kamugya pwede tag-iya sa yuta, then isip tag-iya pwede gyud na ninyo mapapahawa ang saop, especially kung wala mo'y tenancy nga agreement kay wa man sad sila magtunol o maghatag
sa ilahang abot sa ilahang pananom ninyo. Okay? Alright. Mga sugintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, di gigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Huwag maayong adlaw.